Sugda nato sa bagyong Quiapo nga nakagawas na sa atong Philippine Area of Responsibility kaganinang udto. Pero grabe gihapon ang mga pagbaha sa mga lugar bisan wala direktang giagian sa bagyo. Usa na ana ang Mindanao nga puwerte gyud nga naigo sa habagat. Mangayo sa update gikan kang Christian Dumabok Stringer sa News 5 nga ga-monitor diha sa Zamboanga. Maayong hapon nimo Christian, naabay mga lugar nga giulan o gibaha diha sa Mindanao karong orasa. Yes, Chiki, tungod sa padayon nga pag-ulan nga dala sa habagat, aduna paghihapon yung mga lugar sa Mindanao nga nakasinati og pag-ulan, baha. Labi na sa Sacsayhuaman, Davao, Katawas. Buanga o ubang bahin sa Central Mindanao. Nagpabilin nga kabalaka kini sa mga residente, ilabi na sa mga komunidad nga duol sa mga suba ug mga ubos nga lugar. Kanang dool sa mga suba ug ubos mga lugar o murag kuan logical man, pero unsa man kalawom ang mga pagbaha dinha? Yes, Chiki, diri sa mga naapektuhan sa baha nga pipila ka coastal municipality sa Sultan Kudarat, Sarangani, Davao Region, Lano del Sur ug Zamboanga Peninsula, sa ubang lugar miabot miabot sa hawak hang tutugan ang tubig baha, samtang sa mas grabing mga lugar nalubong ang mga pipila ka kabalayan sa mga ug dalan. Sa pagkakaroon dili pa maagyan ang pipila ka tulay ug kalsada ug aduna usab nga mga lugar nga limitado lamang sa mga motorsiklo ang makagi tungod sa kadaot sa mga dalan ug tulay. O nya Christian, naabay mga casualties nga na-report. Yes, Chiki, base sa pinakabagong report sa Office of the Civil Defense, usa ka 54 anyos na lalaki ang kumpirmadong namatay sa Davao City human maanod kini sa baha tungod sa epekto sa bagyong Quiapo. Samtang sa ubang bahin sa Mindanao, padayon pa ang validation sa mga report sa mga lokal nga otoridad sa pagkakaroon. Wala pa opisyal nga assessment sa kantidad sa kadaot sa mga kabalayan, infrastruktura, sama sa mga tulay ug kalsada, o uban pang mga pasilidad nga naapektuhan sa pagbaha. Bisan wala nailaing na-report nga casualty sa ubang mga lugar, daghang pamilya gyapon ang nawad-an og panimalay human maanod o maguba ang ilang mga balay tungod sa kusog nga baha. Nagpabilin usab nga peligro ang sitwasyon alang sa mga pamilyang nagpuyo dool sa mga suba o kabukiran ug tungod sa posibilidad sa pagdayon nga pag-ulan, kalit nga pagbaha o landslide. Unya, naa na ba'y mga hinabang nga nangabot? Unsa pa may kinahanglan sa atong mga igsuon nga naapektuhan dinha sa Mindanao? Yes, adunay relief assistance nga gipanghatag ang mga lokal nga pagamhanan ug nagkalaing-laing ahensya, laki pa mga food packs ug tubig. Apan gawas niini, dako paghihapon ang panginahanglan sa pinansyal nga tabang, mga tambal, hygiene kits ug mga materyales alang sa mga pamilya nga nawad-an og balay ug panginabuhian. Ug mao ra na ang pinakabag-ong update dinhi sa Mindanao. Sige. Okay, maorasan na ron. Happy weekend nimo ug daghang salamat Christian Dumabok, News 5 Stringer diha sa Mindanao. Gikan sa Mindanao, ari na punta sa sitwasyon diri sa Luzon. Nalunupan sa baha ang usa ka bahin sa Manila North Road sa Lawag City, Ilocos Norte. Tungod ni sa kusog nga pagbunok sa ulan dala sa bagyong Quiapo. Gisamutan pagyud sa hanging habagat. Daghang mga lugar sa Lawag ang abot tuhod ang baha. Sa barangay Barit sa usa ka SUV ang natanggong sa baha. Maong kinahanglan pa og tabang sa mga opisyal. Nilapaw sad ang Kiyawit River sa Batac City sa Ilocos nga nagdala og color chocolate nga tubig sa mga dalan sa Batac. Sa probinsya sad sa Cagayan, murag dagat pod ang lapad nga basakan sa Matukay, Alyakapan tungod sa walay hunong nga ulan. Wala pa hinuoy na tala nga casualties sa mga lokal nga gobyerno sa mga probinsyang naapektuhan aning bagyo. Bisan pa og nakagawas na sa nasod ang bagyong Quiapo, posible gihapon nga magpadayon ang mga pag-ulan sa lain-laing dapit. Atong pangutan-on si Ana Dumdum, weather specialist diha sa Pag-asa, Visayas. Maayong hapon, Ana. Karong mga orasa ba, doon na pa ba'y weather system nga padung mosulod dinhi sa ato? Mayong hapon and mga kinatong weather update pero hapon na. Si Typhoon Quiapo nag-aapektar karon sa extreme northern Luzon na kini approximately sa may more than 500 kilometers west sa Ibay, Batanes. There maximum sustained winds nga 130 kilometers per hour dool sa sentro
Gasinas nga botong 160 and nagalihok powers northwestward sa gikusgon na 30 kilometers per hour. And sa awatay lang ginabantayan na weather system, LPA o bagyo gawas ni ini. And sa laing bahin, hangin habagat, kadayon sa nag-afekta sa central southern Luzon, Visayas ug Mindanao. And tungod sa habagat, ang dakong hapong bahin sa Kabsayaan nakita dito sa Palawan ug Central Mindoro, makasinati ni mga pag-ulan o mga thunderstorms sa last habang. Sa hangin ug sa kadagatan, kadayon sa mga palabi, hindi nga ito sa sarang hangin. And kadagatan, malinawan ito sa kasarangan sa mga pagbalik. And ang kadagatan, diri sa Sugbo, mo taob alas 8:30 sa Pagbuntagong Tugma. And sa forecast, nasa 24 to 31 sa lugma adlaw. Haring adlaw mo sa loob alas 6 unyang hapon. And mo ka na itong latest weather update. Ikan diri Okay. sa Pag-asa. Oh, Ana, na ako'y pangutana pa, kumusta ka ang weather nato karong weekend ug sa Monday kay so naraba ni PBBM? Diri sa Visayas, ma'am, relatively improved ang weather. But nagapulit chance ni mga localized thunderstorms. Okay, daghan kayong salamat nimo. Happy weekend, Ana Dumdum, weather specialist sa Pag-asa Visayas.